si Luella. Ginaingon, ang kwarta pwede na ilisan o bayran, pero ang kahiubos lisod makalimtan kay mudot kini sa atong dughan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Nestor, may kay ni anak ka. Oh, Luella. Naunsa man ka? Ngano mo nagbabalakon man ka? Ang atong anak si Luigi. Ha? Usa may natabo ni Luigi? Init kaayo. Ganina pag yun ang utog hilantan. Usa? Ay ngano wa man taon na ni mo dada sa ospital? Uy, Wa ko'y kwarta. Nagpaabot man ko nimo. nautros akong way kwarta diri. Unsa? Dada sa ospital. Muapas ako dito. Magdakog kwarta. Suwayan ako sila sa mama papa. Na, wa pon may kwarta. Mister, Usa? ang imong mga gidikanan di ay. Unsa man to? May to sila kay may negosyo naman to. Ako taon kabis mama nimo, igo raman taon ning manindag mga utanon. Nakasabot ko ninyo ni mama, pa. Pero dito ako sa amo. Gibalbaran po ko. Ay, manulis na lang ko iniron. Arong ibayad ako sa ospital. Hoy, Nestor! Oh, ha? Ano ka, uy? Tulala lagi ka. Ay, naglibo ko piso eh. Asa ko kwarta. Unsaan man nimo? Bayad sa ospital lagi. Tuaro dito ang among anak ni Luella. Gilantan, init kayo. Sus, uy, naon sa baya siya, uy. Ay, nagkaguol. Oh, Dawatan ni, Tan kay na. ha? Adto adayan sa ospital sa Luella ug ang inyong anak. Uy, presi, dako rin yung 10 ko eh. Di mo makabayad ini. Hinay-hinayan lang ko nagbayad ko, eh. Salamat kay nimo ha, presi. Salamat sa Ginoo kay nadapatan nagtambal ang atong anak. Kuno pa na daog dali dinhi, masahok kuno ni sa dengue. Unsa? Nisaka na iyang platelet. Ganina perti kita ang ubusa. Ay, thank you Lord. Diin man ka nakahuwa mo kwarta. Kwan, dito nilang ni mama o papa nako. Salamat intaon sa Ginoo. Nga naa sila si mama ug papa nimo, Nestor. Hindi pa ko na kasang ibayad, 10K, ay. No? Nagigamit mong presi. Unsa? Dahil ni Store, ay, gunaon na. Ikaw ba, dugay na barkada, wag yapon ka kabantay nga ibo kayo ng presi. Taon ka. Yaro ka. Sige, galing suloob ng klibits ng blouse. O niya, kung naa ka, magpakaroon ingno na siyang doon na siya igipunit. Pero wa, di ay kay mo yung gusto ba nga makakita kaya bugdo kay lugan. Oh, may rumi. Si Prisi nga kung masugatan. Kauwaw biya ini. Hi, Nestor! Hello Prisi. Pasensya na kahanga. Wa pa ko ika... Wa ko magdali. Pero Prisi, mauo na magugo kay dugay na kay to. Ay, nga naman gudi ay. Sagi ka ingon ko na, wa ko magdali. Pero kung nagdali ka, dili kwarta akong ipabayad ni mo. Nas, Unsay... kiyawan. Bitaw, unsa day imong ipabayan ako Prisi? Daoy, mauwaw ko eh. Ay, kung kauwaw gud. Ako gani ang angay mauwaw nimo kay... Wa ka magduwa sa paghatag na ako og 10K atong higayon na. Gusto kang mahipaw, say gusto na ako nga imong ibayad sa 10K, Nas. Gusto kang mahipaw? Recorded by X Thunder Gaming. Saman, iko ra mo kami tan-aw nako. Gusto ka bang mahipawon sa akong ipabayad nimo? Unsa man na, Prisi? Ako ihunghong nimo. Ali, paduol na ako imong dungganas. Unsa man na ha, Prisi ha? Ang imong pagkalalaki. Unsa?
Kaon na mo, Nestor, kay init pa ang sabaw sa utan. Ang imong pagkalalaki. Oh, Uy, ngano ka, Nestor? Muro ka magdaig, King? wa man, please. Ha? Kisay nga nako, Presi? Wa man, Luila. Oy, kung may kabayad kag kalas dong, ibayad na yun. Ay, wa palagi ko'y cash, pero mi, oy. Kung mao, maipas na. Kung ihatag ni mo, Presi, ang gisulti ni mo nga ikaw ang bayad sa tinki nga iyang gigamit di mo. Biday. Iyang gipagamit. Bati, asa na Romeo? Bay, Nestor, lalaki ka. Way mawa ni mo kay laki maka. Di man ko makaako sa pagluid kang Luila. Ay, ko yung nanabayot na ka. Kung mao na, ngita itong kas ka, ibayad 10,000 ka. Paiti, Paiti, ha? Paiti. Paiti kayo. Paiti. Wakoy Paiti cash ka sa lagi. manok. Dida, asa mo kumungitag kwarta ini. Abi ni mo bay, mauwaw na ko nga magsige, magsugat, ibisi, unya wa ko'y kabayan. Sa mga jir-jir kita pata na impas ang tiniki. Naunsa. Ay, Nas, ngano ka? wa man, okay. Maliko ko. Gusto ka dungan ta? Presi, sure ka, di may bao ini si Luila? Yes. Unless nga musulti ka niya, Nestor. Ha? Abi ni mo no, guilty mo ko ini, oy. Kung nagilty ka, hala sige. Gawa sa kwarto ni motel. Biya ko. Ay lang kasuko, Presi. Dili man ka. Gawas na. Sorry na. Sorry. Ayaw nagpanglood ha, okay? Nigakos. Nigakos ka na ako, Presi. Oh, kidugay ng kay ko nga nangando ni mo. Pero kipili ni mo si Luella. Kipaliwa lang ko ni mo. Sayod ni ining tanan kong pagpati diha ni mo si Romy, imong close friend. Uy, laina gid uy. Lang kay kag panghupaw sige. Saman, di ka na ako, ha? Arong mahuman tari. Ay, kagot ni mo kakus, uy. Gusto day ka na ako, ha? Tugay na kung nakagusto ni mo, Nas. Presi. Ato ang mundo, ha? Nestor, Priscilla? Nas, ato na lagi niya. May gusto ka mong gruban sa Presi. Kanas ka lang. Presi. Presi. Maninilis, magpangita ka rin ako. Presi. Nas, Luila? Ano problema? Ano nagilak man ka? Nahibaw na ko gano'n na dugay kag pauli. Unsay? Nakakita ni mo akong igsoong lalaki. Nga room boy sa butal ganyong gisudlan ni Presi. Unsa? Nga no, Nestor. Tungod ba lang sa kwarta nga imong magamit niyang na ospital ang atong anak? Ha? Ang kwarta pwede na ilisan o bayran pero ang kahiubos, lisod makalimtan kay mundot ni sa kundugan. Ako, Luila. Sorry kayo. Sorry. Recorded by X Thunder Gaming. Hapit mi nagkabuwag ni Nestor, pero nangayo siya pasaylo na ako. Nisamot pagid ang gibating kasakit kay nagbunga ang ilang gibuhat. Sakit nga nidot ug maayo sa kundukhan. Mga tumang kasama ang kaagi ni Luila, dinining tulumanon. What's the style? Sakit nga midot sa dughan style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.